pre. Bato lagi minimum. Pato lagi minimum pre. Ikan tabi ako og trabaho. Kaan lagi pre, kay kaan ba, hapit ang mga pizza 1, pizza 2. Ko dapat isulti sa inyo ba? Nga? Pwede na. Hindi mo namang gibulgar tanan nimong sekreto. Dapat di nabilin di sekreto de. Unsa na siya pre? Na pre, ayo mong saba, Sige pre. Sige pre. day walker ko. Ha? Si di Walker ba? O may kasabot. Unsa? Vampire ba? Di Walker. Oo. Vampira ko pre, tamas. Tamas master. Lagi. Yung mo to. Tunaya daw be. Daw, sige daw. Oh, sige. Patunay. Gigi. Ya. Awa. Suka mo kita. Oh, sige. Ya, mo to mo pre. Dili pa yun pre. Normal man tayo mga pre. Last na pre. Last na Ito pre. Tapos wala makibangkil. Sige daw. Last na lang yun. Sige, isa na lang pre para mo tuod jud may hapit na. 90% na lang. Okay.